Laag ka dong. Ah! I am a working mama. Of course. Of course, siksik akong manghod oh. Of course, ikan sa duty, mapit og mall kay palit og gatas sa anak. Di ba? Bata nga naghulat. Oo, among bata oh. Ba. Ay. Kiss ko ba? Kiss mami kiss. Ikaw dapat mo halok kay gisipon ko. Ha? Ba. Nangita sila sa imong daddy. Ang katong kuan dito nangita sa imong daddy. Anak ko wala imong daddy. Ang minimi lang na Ara, minimi. Kasi ko ka nagtang ni. Tapos mo na ba? Hi. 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 Sige. Bilang at si Style mo na, style. kasi ang food. Ay, food. Katungin yung ano. Nagpangat doon sila mag-picture ka ba? Ano ba patay? Tita. Hi, tita. Nag-grocery me o diaper o gatas ni Troy o gerber. Wala mi nag-apilog sirilak kay di siya ganahan. Sige nag-sirilak mo. Na bye guys. Muli na meron guys. Okay na. Bye-bye na, bye-bye. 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 Kitsa kayo magdidik. Kitsa siya kamag. Ano na? Ha? Ha? Sihangat sa mga suga. Signal line. Pwede mo daw naman rin sinubo na yung... Awa. Sihangat. Ayun, pwede mo signal sa mga suga. Tanggal, ano yung kalong games? Ito. Yan, panyo. Ang yan tao. Ang yan talo. Ito ang panlok. Ito. Palakawan na siya, palakawan. Baka naman na. Video ba ka? Oo. Kita daw sa mga suga. Na. Isa man yun na. Isa na. Ulit na mi guys. Ulit na mi. Sakay na mi sa among tura-tura. Na bye guys. Bye. Bata na kalaag ug mall. Dong. Lipayan niyo ilag ka dong. Ah.